Sausa ka. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay sunod, pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud na mo kumpiyansa, Lori. Kadaghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni mo. O, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Re! Tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na murang nagbata at gan mas kuan samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga. Pinangga ni ka, nga ampun mo ka. Oh. Unsa kay problema ni mo nako ha? Sulti Sulti no. Ito, ampun naman ka. Ingano ko mama. Silingan, beta. Oh. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Natumag ka, ha? Wa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Ngano naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko no ko ninyo. Mang! Mang! Oh, Alis na God. ngano? Murag niabot na gyud ang panahon. Nga kinahanglang sultihan na to si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ni bata din hatubangan sa tumpultahan. Kasi may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata po na buyag, oh. Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Oh, ma'am. Wa man ko ko'y kabuhian ng bata agod. Mao nga ko lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni. Mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni Papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagupra di ay ko. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Lori. Sinagup ka na mo ni mama mo. Huwag ko kay pagasa ko padugron. Oh, pinangga ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gini ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park.
Day. Day. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di makabuli sa inyo? Dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagopra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga ginikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga moatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugatugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan, dunay rason. Dili ko mo tuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At tulang una ka katog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Way, isa pa yan. Mura magkaog tiguang mo istorya, Inday? Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwade mo yung anak, ti? Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, ti. Pwede og, ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsagop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti. Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak katua sa laing nasoy? Koan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo? Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma, Anak? Ikaw? ma kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Sa ato pa. Siya ang akong anak. Han, unsan eh? Ma, ti, unsa ni, wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama.
Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Ay, karon ni anamang ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Oh, anak. Ako ang imong mama. Ma. Anak. Bisa susunod ka na naglapit ka sa kainan. Pero sa dahil nakasakot ako sa sitwasyon, idawat na po ang kanya. Yun na lang po, Tob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magta mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kanikalaan supermarket flowers. Kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Maring Kain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Besh! Anak, congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito. Kuya, isa na may plano ninyo. Maguban yapon mo ining pag-apply ng trabaho. Oh, yes pa! Always magid na! Maog yun. Huwag makabuhat na mo dito. Hello? Yes, ma'am. Nadawat na ko? Yes! Yes! Thank you, ma'am! Thank you! Sige, ma'am. Inig Monday dayon. Thank you! Bye! Kinsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao pa. Maayo pa ka. Wa pagyapon ka tawagi? Wa man. Nasig di lang, uy. Paaboto lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Besh. Jenny, welcome sa kami. Thank you. Welcome, Jenny. Jenny, di ba? Sakto ko. Oh. Nice to meet you, KJ. Excuse me. Sakti lang to ha. Inato ito siya ka-friendly, labi na mga kanto ko. Okay.
Unsa may balita, besh? Sugod ako, ugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sigdi lang, uy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off na to. Ha? Jen, pwede ko may istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ, Ganahan kay ko ni mo. O, unta, hatagan ko ni mo chance. TJ. Recorded by X Thunder Gaming. Nagna kay uyab. Yes, besh. Kauman ako sa trabaho. Magupamong ka mo nagkailangan o gisabot ba tayo ni mo? Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipailaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Bash, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Bash, ayoko ng pagminaldi tabi. Ano di ay? Asa may gibuhat ako? Sa day na ako, nga di lang tiyok ko ganahan niya. Tungod kay dali kay kami salid niya. Elsa, baboy daw tang tumong sa mong friend. Maong, ay ka wala ka. Masaligan ako ni mo. O gusto na ako nga magkasuot sad mong duha. Beshi, please, saligi siya, good. Ay, sige good. Babe, tana? Babe, wa para ba mahuman akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot ba ito na to? Pwede og kamo lang sa? Maapas na ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Ako din ako sa nabiling there's office. Ay, alas 12 naman di ay. Ginuka dikit ko. Nagkapoy naman ilaag. Ako nila tawagan si Ting JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call later. Si Elsa ka, no? Sawayan ako. The number you have dialed is either unattended or Di out sa of makontak. coverage area. Please try your call. Uwa kahi signal dito. Mag-leave na lang ko og message ni TJ. Anya, mauli na ko glahos. Hi, babe. Hi. Timpa. Kahagard ko timog nang. Uwa ka maligo. Nalagi kay imlate ako. Nga naman, o samdi kang orasan na uli gabi eh. Uwa malagi ka mag-text. Nakatawag na ko dahil yun pag abot, babe. Si Elsa, nag-text ba ni mo? Uwa sad. Pareho lang mong duha. Sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Mariganahan ko magkikuban ni Elsa da. Ako siya atoon si Ila. Ayo! Mingkaw man? Kinsay gipangita ni mo, ma'am. Si Elsa ti. Kato ganing nag-abang din hi. Ay, wa na, oy, ni Balhi nagbay.
Unsa? Babe, sakto na eh. Sakit na kayo na-unaon. Wa man na siya paramdam na ako. Wa gid siya pahibaw. Wa gid ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ano kalit lang siya kawa? Wa, yun. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wara. Pero naaday problema. Feeling hinuon ako, kuya ayaw nga pagkaabi ka. Huwag man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba so lang yung kaugalingon? Hatagi lang ko na siya time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta? Ha? Kasal? Oo, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon na pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili gyud mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na gid ka. Unsa di ay? Nako, importanteng tuyo nimo. Please, magkita ta. Sige. Oh, may dakang bata? Kagkinsa ng anak? Tutuki. Tanawa og maayo kung asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni... Ni TJ? Nahinomdom ka atong wa ka mo apas na mo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Kinuo ko. Besh, sorry. Sorry. Huwag ako kay Bao. Sorry. Obo ka ko adto. Hayop ka! Gisaligan ti ka! Nasalig ako amiga ni mo, pero masay kay buhat ni mo! Babe. Ayoko gikapa! Giluod ko ni mo! Wala gid ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan nga nung napalayo na ako ang akong best friend. Kanon, okay na mi ni Elsa. Og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang kay pangayo, awit nga nagalahan Chiquitita. Chiquitita! Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Kain, ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papana, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of
Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mao na dis. Kung okay ra nimo, mangayo unta ko sa imong number. Ha? Pero, uyabon mo sa akong igsuon, di ba? Di lang gud ta mo saba kung mag-text ta. Ha? Sige na dis. Please.